Walay kalapasan sa balaod ang desisyon ni Gobernador Gwen Garcia nga buksan ang turismo sa probinsya sa Sugbo ngadto sa mga turista gikan sa laing dapit sa nasod ug dili na mo-require og swab test. Mao kini ang giklaro sa usa ka opisyal sa Department of Interior and Local Government kun DILG sa kauluhan nga si Undersecretary Epimaco Densing III. Ato sa usa ka interview sa Cebu Media ni adtong Huwebes, Pebrero 25. Mato ni Densing anaa gayud ubos sa gahom sa gobernador ang iyang desisyon nga mo-issue og executive order pagbukas sa turismo sa probinsya sa Sugbo og dili na mangayo og daghan nga mga requirements alang sa mga biyahero gikan sa laing probinsya o syudad. Gani matod niya nga bisan ang mga dakbayan sa Lapu-Lapu, Mandaue ug Cebu City mahimo usab nga makaluwat og maong executive order diin medical certificate lang ang ilang kinahanglanon gikan sa mga turista. Sa iyang bahin, gipasalamatan ni Garcia si Densing sa iyang pagklaro kalabot sa isyu aron matubag na ang mga pangutana ug mga pagduha-duha sa katawhan kalabot sa iyang kamanduan. Matod ni Garcia, kanunay siyang nagtuon sa mga kamanduan ug guidelines gikan sa IATF. First of all, I would like to thank you, Sec. Densing, for immediately putting an end to the confusion. This is what happens when different outfits have different interpretations of one person's statement. And I wish to thank him further for even going beyond what we have now started and recommending taking out of medical certificate and travel authority. But travel authority is really for apors. Iya usab gipasabot nga wala siya musupak sa posisyon sa IATF. Ang iyang wala mauyuni mao ang rekomendasyon sa tulo ka doctor consultants sa Department of Health sa kauluhan ngay paubos na usab og lockdown ang Sugbo. I want to make this very clear because probably the message got garbled along the way. I was not speaking against the IATF. When I said don't mess with us, I was answering the call of these three doctors who are not even part of the IATF. To make this very clear, I have always abided by the omnibus IATF guidelines, which kung ang tanan palang unta will take the trouble to research, is constantly evolving. Gani matud niya nga bisan ang DILG dinhi sa rehiyon misuporta gayud sa iyang direksyon ug desisyon ug misanong usab sila sa iyang gahom isip gobernador sa probinsya nga adunay local autonomy. Dunay assurance gikan mismo sa DILG nga ang atong direksyon ilang gisuportahan. Sumala sa giingon ko, local government units may issue reasonable regulations which must be submitted to the DILG. Meaning, maong linyaha, girespetuhan ang local autonomy sa matag local government unit sa DILG. Ug alang kanako, kining atong direksyon reasonable. Reasonable alang sa tanan. Samtang padayon gayud ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa direksyon ni ini pagbukas sa turismo dili lang dinhi sa probinsya apan apil na ang mga turista gikan sa laing rehiyon dinhi sa nasod. Bag-o lang gibuksan ang turismo dito sa mga lungsod sa Medellin ug San Remigio ug dakbayan sa Bugo. Ato sa Tourism Stakeholders Meeting kaniadtong Miyerkules, Pebrero 24, dito sa Lapyahan sa San Remigio. Ang Sugbo maoy labing una nga probinsya nga nagbukas sa turismo alang sa mga gustong mobisita nganhi nga gikan sa laing probinsya. Apan gipahingusgan gihapon sa gobernador nga matuman gayud ang minimum health standards ug dili magpasagad ang mga Sugboano og ilang siguraduon nga mutuman usab ang mga turista nga mudagsa unya nganhi. Sa lahat ng ating mga kababayan, yung buot pumunta, buot? Interesadong pumunta. Ibig pumunta. Ibig pumunta dito sa Cebu. Wala na tayong marami pang mga requirements. Di na kayo kukuha pa ng mga test-test dyan. Wala ng mga test. At as of now, medical certificate lang. You're all welcome to come over to Cebu and experience the beauty and the wonder of Cebu. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.